Yo, what's up mga buddy? Maayong adlaw na tong tanan. For today's video na ata diri sa may Petron Sibunga. Atong testingan og prank sila si ma'am. Kung nailhan na ba ta nila no kay sige na mo tubil diri pero karon pa ko nakaunaw nag-prank. Atong testingan sila mga idol, ato silang bungian. All right, let's go. Morning. Premium? Special. Premium o lady? Anya lang. Special lang, premium. Special. Ano yun lang po na. Pinya lang, special. Ha? Premium lang. Sila? 150. Ang saning lungara, ma'am. Ang saning lungara nini. Ha? Ang saning lungara nini. Si Bunga? Emo nga. Asa man angin maingon Marili. Barili? Karkar? Oh, Marili. Oh. Ano na man alungon ana. Saman ka na. Ang nanin na mga anon manangan. Marili. Sungahan? Anahan. Ayo pa. Layo pa? Ilang nga oras nangan. Ingan ini. Pwede, kuhan man. Magabi pa magigas si Bunga. Sabang, Kandagit, Ayon. Abogon. Asa ko liko. Makita naman na, dako sa yung kuhan. Karkar niya, yung barili. Kar. Karkar niya. Padong ka dito ang barili, sir. Ungay na kanini, ma'am. Ha? Ungay na kanini. Amaho. Pagdaot na. Hala mo nag-iring, ma'am. Apply na ako mga makapalit ng ungas. Tango mo hilo, ma'am. Minimum na mo, ma'am. Dili. Ano. Nagmal lang ko na. Nainay lang ko, no? Alang inangmay, mas nakanunay. Gusto ng mga estudyante. Maong na. Wala naman ko eh. Laking, kanilang mo, panki. Ako mansinyuan po. Yeah, salamat kay mama. Salamat. Bita nag-vlog ko. Ito repost na para ma-advertise na to ang Petron. Ha? So nata diri sa may Petron Sibunga mga idol. Mga buotan kayo lang mga Thank you kayo natanawa niya ma'am. Tara. Sugod pa man ko niya bago pa jud kayo ba. Kanila'y tanawa. Magilang kayo ma-monetize ta balikan ta mo diri. Sige. Kana ha. Bards TV din tanawa ang video niyo mga last 12 siguro. Then i-follow na yun. Then share. Okay, sige. Thank you. Bye bye. Alright, mission accomplished na sad mga idol. Naata diri sa may Petron Sibunga, mga maayo kay ang ilang mga staff no. Thank you kay ma'am no nya. Balikan ti kadiha pohon, ayaw lang kabalaka kay ma-monetize ta pohon ha. Okay, akong promise na nimo. God bless ninyo tanan and daghang salamat. Follow, like and share.